Duha niya, duha. Paspasyon nga itong gawas, o Shiela. Napuno na sa abog ang atubangan sa tindahan. Hoy! Nakadungog ka sa akong kiingon nimo. Unsa man ka? Asa man ang imong hunahuna? Naglupad? Ma, si Mana nakapin. Pero, pansaon man sabihin niya sa pagpanawag na ako. Nga wa man ko maghatag niya og cellphone number. Nganong nakasulti ka man, anak? O sa may buot mong ipasabot anang pagkasultiha? Ma, mahal na ko si Rowel. Og siya lang pirmi ang niyas akong una-una. Pero unsaon man ako. Nahibaw man yun ko nga. Nga kung masayot siya sa akong naagian. Ludo na tingali siya na ako. Og iyan akong palayaan sa hingpit. Shiela, kung ang tao tinuuray nga nagmahal sa usa ka tao, dili niya tagdon o iyang ibaliwa ang unsa may naagian niini. Miingon siya nimo nga mahal ka niya. Pues, testingi siya. Esulti niya ang tinuod. Kay anha ni mo makita ang tinuurang pagbati sa tao kung madawat niya kung unsa o sikinsa ka. Ma, O kung dili manggani kanya madawat, kalimte siya. Kay kung paminyoon manggani ka sa Ginoo, hatagan kanya og lalaki nga makadawat sa imong kagahapon. ma, Pag-ampo na lang Shiela og right partner sa Ginoo. Sige na siyang pangayo. Kay sa tanto nimong pangayo sa Ginoo, iyarang ihatag ang gitinguha o gipangandoy sa imong kasing-kasing. Malani. Paligaw na lang ko sa pagpamubo sa mga tanom. Pumihitag mga buhatunan diri sa paya. Para dili ako masigiwan ang na ni Rowel. Gusto na akong bisihon ang akong kaugalingon. Oh, may sakinan na. Oh, kang Rowel ka na ang nasakyanan na. Oy, si Noel, liya siya. May balik siya din sa apo. O gana, nanaog na siya sa iyang sakyanan. Samtang si Shiela, ingon sa nang nahinga nga sa iyang pagkakita kang Ruel. Ingon og sa nabato si Shiela. Kumusta? Rowel, niya ka. Kumusta naman ka? Mga duha na gid kasi malakapin na bata mo kita. Maubitaw. O para sa taong nagmahal sa usa ka babae. Murag dugay na kay nang duha ka semana. Rowel. Ikaw, maubusab na imong gibati diri na ako.
Ha? Shiela? Pwede ba kung makadayon sa inyo? Ah, nga nang dili. Ata na, manood ta sa bahay. Ni ano ta, manood ta sa sud. Dali. Shiela, mag-unsa mataliya sa sulod sa club. Kasayo pa ron. Yun ha. Nasiya ko di mo na. Sa inyo sa probinsya, dili ka mo atog nga kalingawan. Pero, oh, ay kong ina nga, nakasuway ka sab og sudsud og mga club. Matubag ang tanan mo mga pangutanan ako. Dili mismo sa maong lugar. Kung nga nung nagpanagan ako sa paghatag nimo sa akong gugma. Shiela.